Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subang tawag siya Terre d'Hermes, Parfum, for Men. Iyan ni siya ni Hermes. Panlalaki ni siya, pero kung luya ko siya suksukon, pahala ka, pag gusto ka. Kag parfum ni siya, botang balon, isa ka braso kalayo, bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, lata nga citrus, amo na siya konsimutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kon 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have orange ka grapefruit na masimutan mo dayon ang orange. For the mid, we have flint na ang flint to pulbora na siya kung simutan. Amo na nga rason dulata ang orange kung simutan na. Kag for the base, we have woodsy notes, oak moss, kag benzoin. Wala ginhambal kung ano ang mga kahoy kang gamit, basta makahoy siya. Kag may oak moss siya, bali do pait na siya kung simutan. Kag benzoin, kahatag pagkahumok na. Kabay pa nga namiyan ka musling nga pahamot. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. So daso naman, bye bye!